perfect satisfaction. Wala ka nang hahanapin pa. Hindi man mo totoo. Kanya sa may iyang himoon. Una, kung nakinahanglan kag pagkaon, makahatag siya pagkaon. Kanang pagkaon gislawas ba? Mao na gisgutan sa unang pagbasa. Sa 4 o 40 ka tuig nga nagbakta sila sa disyerto, wa sila mananom ang mga Israelita, gipakaon sa Ginoo, mag-uwan ang pan gikan sa langit ug ang mga buntog nga makaon nila karne. Mag-uwan kada adlaw, makakaon gyud sila. Nya unsa may rason nganong gihatagan man sila sa Ginoo atong maong hinabang tungod kay naminaw sila sa pulong ni Moises og mibiya sila sa ilang mga Pinoyanan. Muna ang una sang sugo ni Hesus, kung muari mo nako, kinahanglang biyaan ninyo ang tanan.